Murag mingaw man. Mag-live lang sa tingali ko sa TikTok. Tama-tama dyan yung pantata ni ba? Tama-tama, pang sugba na mo nila pare. Pampulutan sa mo ang tuba nga imnanan. Wala lagi sila diri. Ay, basing nagturno pa. Namasayro ba? Tuod na ako sa turnuhanan. Thank you for the heart. Thank you for the heart. Thank you for the roses. Roses. Putik, kamay mo action pa yung kagtaka sama. Sugba lagi ka. Mambak. Tagas juga ba? Wala na kang kawala. Masugba lagi kang pantata ka. Hala na, nagsend og corgi. Sarong di mo malingaw ani pre. Manggawas na to ng gabi na itong pasiaw. Let's go. Wala lagi diring mga amaw. Bakit ito sila padulong? Wala jud ba? Pre? Hala na, nagsend og layon. Asa jud kaya sila pa rin, no? Murag mingaw lagi kayong baryo. Subaon na lang ako ni, murag gutom naman jud kaya. Murag mingaw man diri sa baryo ron bay. Walay mga luwasonon ba? Uy, naay nagbike. Bike ko be. Hoy, akong bike! Ibabalik ko to mamaya, tatang. Relax ka lang dyan. Plat na! Ani Max? Nay nanginahanglan og tabang. Ako sang tabangan. Kaki ni nangayog tabang. Padung nako sa imo buhaton tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya ang mamatay para sa imo. Padung nako sa imo buhaton tanan. Taysa, cut, Derek be! Derek, wala na ba tayo laing kas, Derek ah? Murag balik-balik naman niya ito ang kawatan ng biktima. Kamu bahala dara ah. Padung nako sa imo buhaton tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya ang mamatay para sa imo. Yawa dyan aning may mga power eh. Kasi sila dyan makaluwas ug na mga hinahanglan ba. Mahatag ang mga credit sa ila. Mga pasikat. Noon, kinsar man po din taon ko. Ni, lain na oy, magluod! Kinsa ka? Nakalimot ka? Ako ang niluwas ni mo atong niagi katong nag-uwag-uwag ka. Lagi. Di man ka taga diri bagong superhero na puday ka? Oo. Ako bago pa, mga isa pa kasi mana. Ako na lang sa iluwasan ni pre. Kay darbo mo gud ako ni. Ayo pag inana, pre. Ako ba taga diri? Anang teritoryo biya na ako ni. No, trespassing man ka oh. Sana ning baryuhan ni. Nagkatugay, nagkaway ayo, nagkakorne. Lang yun.
May pa, sugbaon ron ako ni Pantat. Sana mga tao sa among baryo nakaanam ng mga superhero. Yang ako dayan eh. Di ko deserving magka-power. Sabi we ayo. Ako na iluwasan ni pre. Ako na lang lagi, pre. Dili pre, ako pre. Kinsa man di ako plus dire. Kinsa man Spidey Jong dire. Ako lagi. Ako ang superhero diring teritoryo ha. Kung ako'y tugutan nimo nga muluwas te, nakaisa ka sa akong bugas libre. Ug ako po imuluwas nimo te, pati imong pamilya safety. Di man ni te, kung siya'y muluwas nimo, una-una pag makitag babae, manguwag man eh. Pasensya. Di malikayan te, pero basig na kay anak di babae. Saan mo luwas na ko, ani, eh? Abisan na, be! Hapit na maluto tanan. Tilaw ato sa tilawan. Kaya wala man sila pare. Masulo ko ni. Ah! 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 Nidanlog lagi ko sama sa Pantat. Tagna palagi ko. Maabot yun ang panahon nga mahimo kong superhero. Padung ako sa imuha, buhatong tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya, ang mamatay pa. Uwambal! Waynada forever! Para maluwas ka, bisag isod akong magkaya, ang mamatay para sa imuha. Di makaya pre! Dango kayo ni! Tara! Sabata ta! Di basta-basta? Walay katapat si Black Pantat. Bag ni mo te. Salamat, doy, ha? Time sa. Liburir ka? Liburir. Abri na ang gulayan ito, ha? Mamalingki ko ba? Isa yung sabay sa inyo mangumpra. Padung